Adara, Brad, mayong hapon, Brad. May hapon. Oh, wa pa mas brother dyan do. So, kita na lang istorya-istorya dere. Wa man tayo moderator. Wa man Siya tayo moderator. wa man tayo moderator. So, ato lang ning bana-banaon o kung sa ba. Bana-banaon. Ako lang tani, dialogo lang ko tayo. Lang ko tayo ngon nga magsinapaway. Ana lang para dili kayo kuan. Dili kayo yagaw. Okay ra nimo? Daghan kay schedule di ay. Ana ajud unta pero ako ning gi-prioritize imuha kay murag na kuan ko ba nahagit ko ning timaha ba. Oh, katong uban Di isip ako size. may kontay. Wa may problema imong inigar na. Munigar ka ba nga dili jud na biblikal ang bunyag sa Katoliko. Unya kay inignigar nimo na ikaw goy affirmative sa to pa imo nang pamatud-an. Na ako isip negatibo gapabarog ko nga biblikal mura nag ako affirmative so gibalin na lang ako na affirmative. Ikaw na lang ang negatibo inigar nimo na nga di kina biblikal kay naa diri mabasa klaro kayo ana ba? Oh. Sumala man ni sa Biblia ang referensya. Sumala man kas Biblia ag referensya. Okay ra pug kog nay referensya og Biblia hay ra pud. Okay ra pug ko. Nindot nang naay referensya. Mas nindot po nay referensya para dugang kaligo no. Okay. Usa man ka nga sakop sa Seventh Adventist, general ka lokal. General. Kamo nilang ko ano, bakalaris no, kamong kaubana ana. Sa imrang gid mi ana. Kanang mga reform og kanang mga lokal lahi po na sila. Seventh Adventist na may ilang gidalagi po. Kay ang kuan ana nila bro, murag sa ambot unsa kay mga issue ana nila, klase mo kanang mga issue bro, ngano nahimo silang reform? Tawag man silang mga reform. Ay, issue og siguro may bulag sila tungod sa ikapulo o unsa nga daghan nga mga reason ba? Uban ganahan mahimong pastor, ganahan mahimong maka kuan dasa daghan. Ngano dahil na sa General Conference, di dahil na basta-bastang magpastor ka diya? Kay eskwela man na bro, mga 8 years siguro, 9 years, basta, bawra ko na ibaluan. So sa may mga qualification na kanang mga minyo na daan, gusto magpastor pagka-eskwela pod? Kung mo eskwela siya, kuminyo sa daan, kung mo eskwela siya, pwede. Graduate sa Juan Roba High School. So ang dawaton katong mga graduado ga school. Tama di ay. Dayon kanang mga lay evangelist ikaw na membro po kag lay evangelist. Naliman po ko pero naundang na po ko bro. Unsa man ang trabaho anang liman kanang unsa man inyo mga silbi papel sa inyong simbahan ng liman? Trabaho sa liman sa evangelist bro. Kung ato na nasabtan ang evangelist, ebanghelyo. So, ang among trabaho bro, magwali ragod bro. Lakaw. Ngayos maing balita. Ora gina siya. Lain ang papel po sa pastor kay ang pastor na ama na. Kanang kuan bro. Kanang elder, unsa man ang elder? Ang elder bro, kuha na siya bro, silbi kung wala ang pastor bro, kaya ang pastor bro, paranglitan, daghan kayo, iglesia sa usa ka lungsod, iya man ang tuyok-tuyokon. So di man na niya matabang bro, so naagay i-appoint diya nga mga elder, so biblical man po na bro, naay mag-atiman sa mga tao bro ba, sa sulod. Atiman, ipadasig. So kanang silbi kanang lay evangelist, mga tri-media na mao na sila silbi sa ground nga mo evangelize na. Bro, ang sa media ra na sila bro, sa social media ra na sila bro. Pero ang uban anak bro, nga liman man na bro. Namembro niya. Mag-evangelize gyapon na sila. Pero ako bro, sa ground ra ko bro, ground. Ground. Bago na ko. Dito sa Bohol assign. So assign pud mo ana bro. Bago ra ko sa Bohol bro, katong
sa duha ka tuig po ko dito. Nakita gani mi dito ni Henry Miraballes, tagbilaran. Lagi kay taga diha ang puna buhol mo tayo sila. Oh, Pero si ang inyong o kanang inyong masahin mo dag buhol. Napa mo inso na ang inyong balay tulugan diha libre ra pud mo pati allowance ninyo. kuan naaman gud na siya budget bro sa amo pero nagdepende bro sa kuan bro kay naa may uban bro nga ang iglesia dito bro mutabang so ilibrehon mi og katulog sa ilibre og kaon pero nagdepende bro sa kahimtang bro. So kato mga Sa- dato-dato nga imong masakan mo toy makalibre-libre ra pod. Maka libre-libre pero kalagmitan gyud bro sa amo bro ang stipend namo bro gitawag nga stipend or Stipend binana ana na yung mga sobre. Pila pod? Stipend actually kuan kaning sa kuha kay naaman ko sa Adventist Mission sa kuha bro ga stipend ko og 17,000. Dako pod no. Okay. So Ang kanang ako- 17,000 bro, limpyo na gina siya nimo or kuhaan pa nagtiting? Depende sa imo bro kung mohatag ba kag tights, di man na pug sanay, mohatag ba kag tights o dili, mohalag ba ka. Depende. Mm. Kung na magbuot ana kay kuha naman na siya sa kuha naman na siya. Mm. Dako ano 17,000 unya. Wala na mo sweldo kana ra gid to. Mao ra gina siya sa kaon namo, Ah. gasto namo sa habang nagtrabaho mi, mao ra gina mo allowance. Mm. Oo. Dako jud ay kay no. Mo nang usa man ang kuan Sa bro. kuan bro. Sa kanang- mga kanang- liman nga kuan bro. Kanang sa kuan maggo ko bro sa naliman maggo ko sa Adventist Mission kanang sa kuan gyud ba sa conference ba. Pero kanang sa uban bro nga liman nagigikuha sa church sa iglesia bro kanang mga liman nga mo stipend ra na sila tag 12,000 bro. Mo pinakaubos sa ginang 12,000. Napoy mga graduate theology bro nga ang ilang stipend pud ana bro stipend nila sa akong naibaluan mga siguro 16,000 siguro kanang graduate theology. Pero kada bang magliman evangelist ka bro, kanang ibutang ta lang ako sa badista ko din. Gusto ko mo sod anang liman evangelist. Na ba na training ana bro? Dayon kanang para ni mga Catholic Fitipinder ba? Gusto kang mag-CFD. Napo na seminar bro. Mga pila pud kadlaw ang seminar na? Kuan ako kay wala naman ko ka seminar gud kay daan naman gud ko bro sang una bro nga na backslide ra man gud ko bro. Kunya pag backslide pagbalik na ko bro diretso na pud ko balik bro og evangelize na kasi seminar lang ko bro murag kaduha man siguro katulo ba to. Pero ambot ka sa uban bro kay naa man gyud na seminar bro, naa man gyud na seminar nga liman. Seminar no. Niya, Naa man gyud na siya. unsa man ka ng voluntaryo ka mo seminar or ikaw gyud ang kuhaon sa pastor ana? Di, muadto yung ka dito kay kuan man na siya daan mo. Tawag ra man na sila naatay seminar mga liman o mga linay seminar tambong ana god. Sa kato mga gustong magliman, tambong ana. Kuan, depende bro. Kung kuan po siya bro, kabalo siya bro sa Bible, gatuon siya kanang di magutanan bro nakamakaugod. Mao lagi no. Pero iniguman sa iyang seminar ng pagkaliman bro, automatic silang na allowance ana or dili pa jud? Dili pa bro, wala pa na sila. Gawas lang bro kung ikuan na sila bro, ipag-groundwork na sila bro, lagi kung may wali. Usa na sila hatagan og kuan nila pang stipend, allowance, pang kaon nila. Akuan bro, kanang wali-wali mo na lang gitawag nyog crusade. Kanang Krusada. kay naman ko mag-groundwork. So kinahanglan magod og stipend nga sa may ilang kanon kung wa sila ikuan magtrabaho sila. So ikaw sa imong pagkaliman bro, pila po ka katuig bro? Ako mo kay bago-bago ra ko bro nakabalik magud bro sa pagpangalagad bro mga 2003 bro. Taon-taon. Slide ko bro. Nag-slide man ko bro sa Adventist bro mga 8 years pag ko wala kabalik bro. Nga gusto magiti ga Soroy nga bag-o ra po ko nakabalik.
Muna nga Kanang duwa usa may imong status jud bro, convert ka sa Seventh Adventist or born jud ka nga diya ka na? converted bro, converted. So, Unsa may imong reliyon dati? man ang Katolik, Roman Catholic. Oh. Pila Mao mo edad? na diri sa amoa bro. Oh, pila edad nimo kuan? Tawag aning ni ang sa nabalhin kag sa Badista. Bata pa ay kuan pa siguro mga 13 pa man siguro akong edad. 12 13. ba? So boy pa mo magpaparon. Oh, boy. Sila mga Sabadista na po na-convert. Dili. Sa ako mama, papa, na Katoliko ra man sila. Naantod karon. Oh, Anton karon. So sa tanan nimo mga igsuon is Sa akong mga igsuon bro, naapoy lain pud bro kay kanila ging makaasawa og lain pug tinuohan. Makabana pod. So sa tanan nimo nga mga igsuon bro, or ikaw ra po'y nabalhig sa Badista. Oh, ako ra. Lagi. Taon-taon na gid ni na Seventh Adventist. Panya kining pasensya na ka bro ha nga sige kog pangutana nimo regard sa na bro kay aron makahibaw pug kus background ninyo ba unsa na mga kuana. Oh, tira bro, ay problema bro. Oh. Dako gid ang allowance yung mga 5 no 17,000. Mamo ay na bro sa Adventist Mission bro, sa conference bro. Pero kanang liman lang bro nga giharan sa mga krusada bro, mo saipin ra na sila 12,000 bro. Eh, Kada buwan yun na siya or sama ng allowance nga yung kag 12,000, 17,000 kada ko ba na? Kada buwan yun na hatag nila or depende lang og naay mga kuan. oh, kung pila ka kabulan ang imong asahin diha, atagad juga sa imong saipin nga 17,000 or 12,000. Lamitan tulo ka kabulan, mao na ang budget nimo. So kanang 17,000 good for 3 months na siya. Di ako kay dugay man kusbohol bro sa Adventist Mission, mga duha ka tuig siguro ga continue gadto siya pero niuli naman ko ron. So cut off na po to siya. Cut off. So bali kada buwan Uway ihatag man sa ako kay mga anak ko man ako ng asawa god. malagi Balik po. ko ni pohon. Lagi sad. Niya kanang mga sa man awa po dili po na siya libre bugas og kanang kuan. Wala na siya. Amo kami na bahala sa mong pagkaon kay mao naman ang gihatag sa imuha nga pangkaon nimo, panggasto-gasto nimo. Adako gid ay. Ara bro, ego ra pod bro kay mo gasto baya ka ang kaon. Niya So gasolina pa nimo sa imong motor. So ego ra gid pod makakaon gud. kada mga pastor na po na sila sweldo no. Oo, naagad po na sila sweldo. Kanang gingon ni mo 17,000 bro, magbisag gagmay kay mga membro nga kapilya ninyo da butang ta lang. Mao ra gyapon jud ang allowance ninyo dawat. Di man ang bro, dili basi mamis kapag sabot ba dili man ang iglesia bro kanang pobre, mamoy sila magsweldo dili man ang So ang gapadagid nimo. Oh, ang kuan man bro, ang salabaw gid bro ba sa conference gid bro ba? Oo, sa conference. Namo ko na budget mo bro sa Matagwali bro. Kanang mga gagmay nga iglesia bro, di na sila mo kuan og mga liman kay unsa may ikakuanan na nila kay depende man na bro, gawas lang bro sa mga kwartahan, mga dato kay kana mo suporta gid na sila. Kanang inyong kanang krusada bro, what if na ay mga nagpabunyag ba nga mga dagko king ranggo gikas Roman Catholic Church bro? Wala pud mo ingon nga tas-tasan ninyo hang kuan kadag ko ang inyo na kuha wala ra pod. Wala. Bago ganun sa good. Dili na sa para kanang makakabig kag teacher or police o wala wala. Unsa may pamagi nyo sa inyong crusade before mo magkuan? Before mo mag crusade sa man magbalay-balay mo daan nga natay crusade dere unyang gabi tambong mo or unsa ba? Sa amo sa akong trabaho bro ay kung nakasabot ka ng groundwork siyempre layo pa ang krusada butang nato 2 pa ka bulan then taan ka og 3 months
nga groundwork nimo. So ang imong trabaho mag-imbitar lang kas mga tao. Wow, magwali ka dito, mag-una kag pugas minsayes pulong sa Ginoo hangtod nga maabot ang panahon nga nakapugas na ka, imbitaron sila sa kusada. So mao na ang panahon. Depende bro sa makasabot nga mga tao. Mm. At Depende least mo dawat. at least nakabalo ko sa kuan bro, mga kuan ba, inyong mga kalihukan pod. Okay. Oh, depende sa mo dawat bro. Mm. So kanang inyong human sa inyong krusada, diba naman na bautismo no? Sa parang wala pud mo ingon nga papilapon niya ni mga membro nga bunyagan mo or usabay inyong kuan na. Actually bro, sama ra na sa Katolik bro nga naay pangayoon ang kanang magbautismo kanang gitawagan sa Katolik nga kuan baptismal. Kami naapod mi gipapilapan na sila bro kay para bro mamao pa na mahimo nilang kuwaon bro kung pangayuan sila baptismal. So mo to ilang serve as baptismal certificate. Oh, mao to siya. Mo nang papilapan sila niadto nga mo na ilang ngalan ang ilang mamag papa para kung magkuha sila og baptismal naay ikahatag ang Seventh-day Adventist ilaha nga magpamatuod usa bro nga sila Seventh-day Adventist. So grabe no, murag na makurat-kuratan po tani kay 17,000, 14,000 ang mga allowances gyud stipend. Oh, kay duha man mi sa akong asawa bro. Sa to pa og duha, madoble kay 17,000 din mo din imong asawa, 17,000 pod. Dili. 17,000 na ginamo ang duha. So kanang na yung mga nanuro bro nga namaligyag libro lay po na silang kuan na. Wala sila bro. Libro ra ganila bro. Komportor man na sila bro. Gitawag na sila nga mga komportor. Mao ra ganila bro. Libro ra ganang ilang isuroy bro. Oh, mara na ila ha. Lagi mong kuana. Mao? Oh. So unsa ba na ilaha mahalinan ang ilang libro og sa dili tuloy ra gyapon lang allowance. Wa man na sila allowance. Wa man na sila pareha sa amoa. Ang ilaha na bro, ang mahalinan ra gid sila bro. Wa man na sila allowance sama sa amoa. Wa na sila. Wala na bro. Libro ra gid na bro. Ilang adtos mga kabalayan abay mo palit og mga books nga mga herbal. Mga sa padiya nga mga libro ilang manhon. So mura na nila ha. Ilang income. Okay. So mura to ako. Kuan bro, pangutana bro kay at least nga nagkaibaw pud ko ba. Unsay mga dagan kalihukan ninyo kay usahay maignorante mo gud tag unsa ning liman, unsay trabaho aning liman. Unya Adere lang ta sa to ang debate na lang ay naman yung daning kalakihan eh. Wala pa man pod, ada ko tigi trabaho pero kanang tani bro, sharing lang ta padaygan na ilang gud ta. Di lang gud ta ingon nga kuan kini. Mag sinapaway na at least nga naara tay kuan. Sige bro. Ang akong isgutan ron bro is kuan kining bunyag sa Katoliko is biblical. Muna ko bro. Dahil lang ta mag-hire og moderator kay moderator. Kuan lang ta kanang inamigo ba dialogue ng inamigo. Siray na lang, siray. Siray. Okay, ane bro, ako mo una kog pabarog bro ha. Kining kuan. Dili lang ko nitason akong explanation, then pwede na ka makapangutana din asa tama nimo nga pangutana, kaya ko ra sa nang tubagon. Anya ganahan na sa ka nga mo pahayag, maminaw ko nimo din mangutana ra sa ko nimo bis imong pamahayag. Okay. Kaning ni ang magsugod ako bro. Kaning ni ang bunyag sa Katoliko bro. Moingon ta nga kami sa among Katoliko, biblical jud siya. Pero kung moingon pug kag sa imo ha, adi gina-biblical lang sa Katoliko kay ang kanalang daang mga bata, Brad, wala man di man ta makabasa na sa Biblia ang mga bata gipangbunyagan. Kanang mga puya gipangbunyagan di man. Pero itas dili ni siya about sa kung kinsay applicable aning bunyag, kinsay kapasar aning bunyag, bata bagdag ko. Ang ato lang is unsa ba ang bunyag sa simbahang Katoliko? Biblical. Yes, biblical gyud na siya, bro.
as far as the Bible is concerned, kay kung ari punta sa kining Nelson Dictionary of Christianity nga usas mga kining libro sa dili katoliko, ang giingon diri baptismal formula Trinitarian formula uttered during baptism in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. So nagsunod gyapos katoliko na bro, kay mao man itudlo sa atong Ginoong Hesukristo diha sa mga apostol nga bunyagi sila sa ngalan samahan in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. So mo na nakapabiblical gyud. With all your respect aning mga kaigsuonan na to nga di katoliko, naragihapon na kanang Trinitarian form nila gisuhid. Mo nang inig mo balik kas katoliko, brad. Oh, depende na nimo kung magpabunyag kag otro o di na lang kabunyagan, kay giisip ra man gyapong valid ng inyong bautismo or bunyag diri sa amo tungod sa gitawag na tog ecumenism. Now, pag ecumenism kay tungod nagkuan mo ba kanang bisan although ang mga pastor ingnon ta nga way authorization gikas Ginoo, pero tungod kay nigamit mo aning formula o baptism nga Santissima Trinidad, mo nang na valid po ang inyong kuan kining bunyag. So sa among Katoliko, ang gisunod jud namo mo ng Trinitarian form of baptism. Basig mo ingon pud ka nga ang ano man laging gibubuan man ang inyong mga bata diri immersion man nganong puring ra man ang inyong or nganong wisik-wisik nang inyo. Watay problema na bro, kay kanang puring kanang wisik-wisik gigamit sa na sa simbahan bro. Nagihapon na sa simbahan gituuhan gyapon na namo. Na may mga katedral gani ug na mga parokya nga nagbuhat ana kanang immersion naman. Oh, nya ang importante diha bro is na follow na to ang formula sa baptism, kay mo lagi na og sa math pa na bro sa calculation pa na kung mag-subject tag math. Bisan pag inunsa nimo kataas ang solve sa imong problem pero wala ka naka-follow sa formula, wrong gihapon ng tanan. Di ba? Kay kabantay ka na mo kwantag physics kanang kining about sa mga math ba o kanang nalimot ako ng ubang namang subject sa college pa ko, physics, kanang algebra, kanang mga calculus, di ba naman yung mga formula, find the x na sa buhay na kung bisan pagtaas ang imong explanation diha sa imong pag-solve anang problem but wala ka ni follow sa formula and still kanang imong solve bakat yun na, di gina mo rungan yun na ni sir, rungan yun na ni ma'am. So sama ra sad ana ang bunyag, kay bisan pag kapila ta gibubuan diha, kapila ka gilumos diha, pag wa gali nimo na follow ang Trinitarian form kanang sa baptism, still gyapon na siya valid. Mabita ning ang Iglesia ni Cristo dili man na siguro Trinitarian, kay umnas lang magtuog Trinity. Ang saksing Jehovah samot. Pag hindi bubalik sila sa Katoliko, bunyagan gyud sila otro. Dili gid parehan ninyo mga Seventh Adventists nga pwede ra sad bunyagan, i-renounce lang ang anti-Catholic belief dayon i-profess ang imong pagtuo. I believe in God the Father Almighty. Na then mangumpisal ka. Pero kung kadto tas mga dili Trinitarian like Iglesia ni Cristo, saksing Jehovah, di gito biblical ha. Muna nga bunyagan di sila balik sa simbahan Katoliko. Ana na akong explanation na bro, mabuo bro, biblical. Sige bro, pwede na ka magapangutana bro. Sige bro, salamat bro. Okay. So sa ato pa bro, kaning ako'y nasabtan sa imuhang kuan bro, explanation bro, salamat. So sa ato pa bro, akong pangutana nimo bro. Sa ato pa bro, walay problema ang immersion og ang pouring. Makaluwas ya. Oh. Papareho ra bro. Nagali na og kanang sa makaluwas gyapon na bro. Kay wala ang simbahan Katoliko di jud mi stricto anang pouring kinanglan lumos jud ka tong dagat, lumos ka swimming pool, lumos ka baril. Wala na namo stricto bro. Ang amo lang kana yung number 1 is kanang formula o baptism, kay kun masupak na wala kita inungdan ani. Sige bro. Unsa man ang formula sa baptism bro? Amahan, Anak, Espiritu Santo. Sige. Okay, amahan og ang Seventh-day Adventist nagamit man usab ni ana. Pareho ta. Pareta anag formula bro. Mabita ni ang simbahan Katoliko based sa ecumenism nga gitudlo. Mo na nga gi-accept ang inyong bunyag, inyong bautismong valid sa simbahan Katoliko. Muna ngayon kag katingala nga nay mga ubang Sabadistang na malik sa Katoliko, nganong amto bunyagi ang uban. Okay, pwede rin na sila dili bunyagan kay Trinitarian man na ilang bunyag.
i-propose lang ang ilang pagtuo dayon i-renounce nilang ilahang anti-Catholic belief. Sige. Okay, sunod pangutana bro. Kano saan nagsugod bro ang infant baptism nga sa first century wala pa may infant baptism? Kung arita sa kuan bro, kano saan nagsugod ang infant baptism panahon pa na sa first century nilang San Pablo gibansay naman na nila. Kay matod pa sa sulat ni Apostol San Pablo kani bitaw na ay logo sa Seventh Day Adventist nga Bible kaning naay the New King James Version. I don't know kung naaba ni sa New International Version. Ato gyapong nay logo sa Seventh Day Adventist. Matod pa diri sa Acts chapter atong tanawon di ba? Wa mo guni marika. Acts chapter 16 verse 31 to 33. So they said, believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved, and you and your household, no? Tuo ka sa Ginoong Hesukristo, maluwas ka. Then they spoke the word of the Lord to him and to all who were in his house. And he took them in the same hour at night and washed their stripes, and immediately he and all his family were baptized. Tanan niyang sakop sa pamilya gibunyagan. Ya kung panalitan og nay mga puya diha karon nga mga tulo pa ka buwan gianak or tulo ka adlaw kas pag-anak apil sa bro kay sakop mas pamilya bro. Na maingon ta og sa base pa ta sa gitawag na tog sa kasaysayan. Ingon pa sa usa ka protestante nga biblical scholar nga si John T. Mueller sa iyang librong gitawag og Why Baptize Children diya sa page 3. Klaro tindong giingon dia. Tertullian born in North Africa in about 150 AD witnessed to the fact that baptism of babies was in universal use at his time. Si Tertulliano na tao sa Bisaya pa ni bro. Si Tertulliano na tao sa amihanang Afrika nga ni matuod nga sa 150 AD sa iyang kapanahonan ang bunyag sa bata gibansay na sa kinatibuk-an. So again malagi na akong giingon kining bunyag sa bata dili na nato issue dire kinsay gibunyagan bata bagdag ko basta kay ang ato lang issue dire is ang bunyag was Katoliko biblically. Sige bro, lay pangutana bro. Okay, salamat. Naa ko dire bro, kaning gitawag nga Catholic bro answers. Fundamental question Philip St. Romain. Naay tulo dire salvation, the mass and the holy communion kare Ari bro. Nagisi-gisi na lang bro kay sulod sa bag. Akong basahon dire bro. Napay basahon dire bro Ingon dire bro, why do Catholics only sprinkle with water and baptism instead of immersing the initiate as they did in the early church? Ang tubag dere bro, the Catholic rite of the baptism speaks of baptism by immersion of the whole body or of the head only, and of baptism by infusion or pouring become by the most common way, probably because the practice of infant baptism. It would be dangerous to hold a baby under water. So, pangutana na ako bro, tinuod ba bro nga ang rason bro sa infant baptism tungod gibag-o siya tungod kay dili matuslob ang bata sa tubig sumala sa akong gibasa, gihimo na lang ni bro nga ing-anion tungod kay sa rason delikado ang pagtuslob niya sa Pwede bro, pwede gyapon bro. Mao na sakto nang giingon sa libro bro kay di man nato na malumsa ng mga bata diha. So in terms anang mao lagi na akong giingon og pouring, watay problema ana. Ang simbahang Katoliko dili gina problema namo. Ug moingon pud tag immersion, di sa na problema sa Katoliko. Kay ginabuhat na mo na. Ang ato lang is kanang Trinitarian form of baptism. Kay kung mapareha na tas one is Pentecostal nga andras Ginoon, kuwang. Oh, sige bro. Okay. Sumpayan na akong bro dere sa feed 16. Ingon dere bro. Ingon dere saying that we need sacramental contact with Christ's redemption baptism. If we are to reach salvation, Augustine also insisted, however, that without faith, there is no sacrament. Kining mga bata, bro, wa pa man ni pagtuo, bro. Unsaon man ni bro, naa ba sila kaluwasan ani o wala? Naagi hapon bro. Kay ngano man kanang giingon ta nga
ang bata walay pagtuo, sayop na siya, bro. Kay bisan sa Biblia ang bata na may pagtuo. Way dili requirements nga kinahanglan jud ka nga naa kay pagtuo. Ayha ka bunyagan. Kay sa ay Excuse me sa bro magkuan tag bisgo tag bata bro, may buot na gyud na siya, pero infant bro wag na siya buot, wag na ipagtuo. sige bro. Infant man atong bisgutan diri. Lagi bro, mo lagi ni. Kung moingon taog kanang ang moingon may bata siguro nga wa may puya o bag-o na tawo nga may pagtuo bro, na ba kay asa bro. Akong karohon ba bro, kanang giingon nga infant o kaning bata, parihor na silang bata, pero lahi lang tong infant kay gamay pa man jud to. Di ba? So kung maghisgot tag bata nga na mga pagtuo, mutuo na Ginoo, mga siguro nasa 6, 7, 8, 9 10 pataas. Oh, kanang mga 5 murag dili pa kay na siya ingon nga nagi pagtuong makabalo na Ginoo na 5 siguro. Kanang mga size butan na jud na siya. Oh, karon ari ta bro, kana mong bunyag sa Katoliko bro. Wala dili requirements sa mong kinahanglan mo tuo jud ta ay ta bunyagan. Kay ang bunyag god paghugas na sa atong mga kasalanan. Mo nang kaming mga Katoliko namunyag big mga batang gagmay, mga puya, kini tungod kay aron malangkat ang ilang original nga sala. Dili tong aktual kay ang bata di pa man na mangawat, hindi nakabalo mo patay mangawat. aktual nga gisgutan nga sala wala, pero og kanang gitawag na to nga kini sala nga panulundon original si nadyo kanana nadyo bata niya. Basig moingon ka bro nga di ko panay pagtuo bro, di pa man nakabalo mo daig ng bata bro. Ini kataos bata bro. Ini kataos bata di ba unsa may atong madungog ana nga expression nila di ba uha. Mo na siya bro sa laing termino anang uha bro. Uha is the root word of the term hallelujah. Mo nang naagyapon sila pagsampit sa Ginoo bro. Kay kani kato si San Juan Evangelista nakadungog lang sa pangamusta ni Santa Maria, ni ulpot ang bata sa iyang taguangkan ni Santa Elizabeth sa kalipay. Og walay buot tong bata, nganong mulihok man, di ba? Oh, so makakwanta nga na yun. Sige bro, laing pangutana bro. Okay. Nganong niingon man diri bro si Agustin nga without faith there is no sacrament. Palihog kuno ko ane bro. Naka-refer na sa kuan bro, dagko bro. Ganang without faith there is no sacrament. Kay kung wala tay pagtuo bro, mabita nang naaban na sa Biblia, yes, kanang San Marcos 16:16. Ang mutuo og magpabunyag maluwas apan nadili mutuo silutan. Refer na sa mga dagko kay at the time pagsuwat ana ang libro ni San Marcos is gamay pay Kristiyano ana, 12 pa lang kabuok. Palibot ana og di man manggali mga pagano, mga Hudiyo, mga Judaism ang pagtuo. So ang kana nga without faith there is no sacrament, normal kana reparados dagko kay ang magbunyagan nimo pay pagtuo kamo bitaw di man sad mo mamunyag og di gid ninyo seminar ng inyong pagtuong sa badista mo na mag-crusade mo. After sa inyong crusade, inyo dayong hukman ang mga taong magpabunyag basag dili inyong i-force ba nga usaman magpabunyag ba mo. Kay dili man sa ingon nga pag human yung crusade hingkuyog din na sa inyo brad babunyag na may kay human ang seminar. Wala kay kuan na siya bro kanang nagdepende po na marang sa mga dagko without faith there is no sacrament. Sige bro. Okay. Katong gihagit ikaw bro nakandumdum ka nga niingon ko nga ang inyong bautismo dili makaluwas. Oh. Okay. Tungod bro, aduna ko'y nabasakan diri sa inyong libro bro na ako'y kuan bro, Manual Parish Priest. Unsa man na? Manual Parish Priest according to the 1983 Codex Iuris Canonici. Sa pare ni gikan bro. Dito man ko gikan sa Bohol bro, unya nakapuyo man ko sa balay pare bro. Ako ning gipangayo bro. Kaya akong tunan. Dayon, sa may gingon da. Na ako'y nabasa diri bro. Di ba, nagbautismo mog infant baptism. Ang infant baptism sa inyong pagtuo makaluwas, di ba? Oh, makaluwas salvation. Oh, mao nag-ingon diri sa inyong libro. Yung basahon nga salvation gayud kining bautismo, di ba? Okay. So ang pangutana diha bro, before na ako ni basahon, inig kadako sa bata bro, inig kadako sa bata bro. Sa ato pa ikagama niya bro, nabunyagan. Nabautismuhan siya. Sa ato pa bro, ang iyang kaluwasan bro, continue na gid bro, hangtod siya mamatay.
Depende na bro, kay panalitan karon nabunyagan sa gamay pa lang, ipanta lang na kay anak katoliko ka nya gibubunyagan nimo puya. So mawala to ang iyahang gitawag nato og kaning original nga sala. So nagkaambit na yon siya diha sa kinaiya ni Kristo. Hiusan na siya Galatia 3:27. Ni kadako atong bataa bro, nangawat man. Nangawat siya. Nakapatay dito kay barumbado kayo kay ang ginikanan pod wala pod niya gitrain ang iyang bata kay once gani nga inagbabunyagan na natong anak kita nga mga ginikanan mo joy mo train sa atong anak o sa mga mayong buhat. Na karon kay nakapatay man nito kay bugoy kay na-impluwensyahan sa barkada ang pangutana. Makadawat ba sa kaluwasan ato sa langit kay nabunyagan naman siya. Ang bunyag di man gina mawala, nara gina still sealed na kay once in a lifetime ra nang badawat sa kalag sa tao. So para mabalik ang iyang relasyon sa Ginoo kay nabugto man to kay tungod sa kay nang rape sa bayo, nakapatay siya, nangawat siya. So para mabalik ang iyang gitawag natong relasyon sa Ginoo, ang Ginoo dili na kinahanglan nga mubunyag panimog otro or ang simbahan nga bunyagan na ka brad kay nakasaan po kagahapon wala na na. Ang sa may buhaton mo nang naami sakramento sa kumpisal nga bisan pag makasa kag kalibo-libo sige ra gyapon kag pangumpisal na ara gyapon na. Sige bro. Bro, naaman dere bro akong basa akong bro ha. Dere bro sa page 183 basing wala kaniini nga libro bro. Wala pa na bro, dili na ko na available nga libro bro. Wala ka ani? Pero ang nagsulat ani bro ay si Excelso Garcia Opi. Akong basahon dere bro. The Lord sent his apostle to teach the gospel and to baptize those who will accept the evangelical message. Okay? Adults therefore cannot be baptized. Natawa ha? Adults therefore cannot be baptized without their knowing what they will receive and with other their wish to receive it. Dili ba ni contradict ngadtos mga gagmay bro? Kay unsa may gibutang diya imong concern gid ana. Ang kansi di ay bro, ang concern ako bro, ang kansi di ay ni ang adults kaysa mga infants. Kay ang mga infants bro, adults therefore cannot be baptized without their knowing what they will receive and without their wish to receive it. Ako pala yun nun. This knowledge is imparted them during the catechumenate. Besides, this should be admonished to repent for their sins. Without a sincere repentance, their sin would not be washed away. Through the repetition of the baptism will still be valid. Masama imong pangutana ana. Ang pangutana ani bro, kahayahay di ay sa infant bro o alkansi di ay ang adult ani bro. Kay matod padre and therefore cannot be baptized without their knowing. Kung kini di ay ang mga adults bro nga wala gud di ay naka-receive bro, no? Sa knowledge sa pagtuo sa Kristohanon sa doktrina bro, dili di ay siya bro maluwas. Okay, kuan man na bro, kanang kinahanglan magitag ikatikize ana bro. Mo bitaw nang miingon ang saktong nang giingon sa libro bro. Untay problema ana. Pero kanang mga bata ang purpose sa bunyag para malangkat ang sala nga kani original. So mga dagko aktual. So kanang mga dagko diha ug sila patuo diha mo giingon ni Kristo ang motuog magpabunyag maluwas apan nandili silutan jud. Sige bro. Okay. So, para yun no nako bro kay laba man ni ako man ning gibasa bro na nalingaw ko. Ingon dere bro, naay in danger of death. Naay kuno ikakuyaw diha bro. Matod pa dere bro sa inyo nga libro nga in danger of death. Delikado bro. Ingon dere adults can't be baptized if they have a minimum of knowledge of Christian religion. Nawa ha? Theologians following some declaration of the Holy Office enumerate for fundamental truths one should know in order to be baptized in danger of death, namely the existing God, His unity and Trinity, incarnation, God, justice in rewarding the just
and punishing the evil, St. Thomas Aquinas requires only in the dying adult faith in God who redeemed humanity through His Son and intention of receiving baptism as instituted by Christ and entrusted to the church. Sa concern mo ana. So, ang concern nako ani bro, ang pangutana nako ani bro, kining nangamatay nga nabautismuhan bro, ninyo sa inyong pagtuo nga Katoliko, namatay nga nagpakasala, wala siya makahinulsol or namatay siya bro nga walay knowledge, drimatod padre, knowledge of Christian and religion. Ang pangutana nako bro, may kalawasan ba siya o wala sumala sa Biblia? Depende na sa iyang status bro. Kay mag-ingon ta sa Biblia San Marcos 16:16 ang mutuog magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. What if kato nangamatay nga naas laing sikta bro? Wala mayong tao, sinseros kinabuhi, nagpuyong bitan, pero wala masakop sa simbahan nagitukod ni Kristo, makadawat matug kaluwasan. Can obtain salvation, yes. Kana kung sa isa ka kondisyon na sa among katekismo of the Catholic Church nga makadawat sila kaluwasan, those who through no fault on their own and that know the gospel of Christ and His church, namatay diha nga nagpuyong balaan, sinseros kinabuhi, pero wala kay balos ka matuoran, maluwas siya. Pero kung nakabalos ka matuoran, namatay siya diha, nagpabilin kay nagdukot-dukot, kay dadalas mga atik-atik ulog-ulog, di sa maluwas. So kanang giingon nimo dang gibasa sa kuan sakto na bro, wala tay problema da bro. Sige. Mao ba? So sa ato pa di ay bro, kaning mamatay di ay nga tao bro nga nabautismuhan sa inyong pagtuo unya nibalik siya sa pagpakasala tapos kaning akong pangutana ganiya kay maluwas ba sa dali nito Akong karohon bro. Akong karohon na. Pinakabaw na ko sa mong punto. Kung nabunyagan sa Katoliko, apan human nabunyagan, butang talang dako na siya gibunyagan kay dili siya Katoliko sa dihang na tao siya. Yan nakabati sa wali sa Katoliko, nagpabunyag. Okay na to, nalangkat ang iyang original nga sala. Nalangkat ang iyang aktual nga sala. Muna nga kanang bautismo bro bunyag mo na sakramento, the only sacrament nga makapalangkat sa original o aktual nga sala. Kay kanang kumpisal bro, aktual lagi na nga sala nga malangkat dia. Karon namatay man siya. Nabunyagan pero namatay, nagpadayon sa pagpakasala. Kung siya nabunyagan, apan on the spot namatay siya sa kinasing-kasing nga naginulsol siya, direct sa heaven na dili na moagig purgatorio. Pero paggawas niya sa simbahan, human siya gibunyagan, nang libak man siya. Nang libak nitong taban-taban, then pagkaugma na po dito, nangawat na po siya. Naligsan magsakiran, kay gigukod sa pulis, paglabang ni karsada, timing na imutod laban, punggitan, patay. So, ang status kalagad to, unsa man, maluwas ba to siya? Kung sala nga bugat, kung mortal ang iyang sala, ang requirement sa impierno, isa lang kasalang mortal, impierno juga. Pero kung vinya lang yung nahimo, mo nang iampo, pagid na mo na siya, nga ang iyang kalag sa purgatorio, may langit. Nasa unang Juan 5:16-17. Ang sala nga ikamatay, di na iampo. Pero na yung mga sala nga angay pag yung iampo. Sige bro. Okay, salamat sa tubag bro. Okay. So pangutana bro, duha na lang siguro na ikapangutana bro. Ani. Karon kay kining mga dagko bro. Mga adult nganong gibautismuhan man usad ninyo og pouring siya? Dili na malang immersion nga pwede man ka ang immersion. Di ba ang kasabot ka sa wash bro nga word? Sige. Siguro kasabot man siguro ka sa wash nga word no. Okay. Nganong dili naman lang bro kay may reason ba ya nganong ang mga bata kaning bautismuhan siya atong gibasa ganiha. Ba? So, imong gituba ganiha. Akong pangutana bro,
nganong dili na lang bautismuhan ang bata, ang adult og immersion nga pwede raman ang immersion. Nganong bubuan ramang gyapon siya nga ang bautismo bro, akong basahon dire bro sa The Catholic Holy Bible bro. Inyo maning Bible. Catholic Holy Bible, unsa daghan ko Catholic Holy Bible diri bro. Unsa man na siya? Asa akong basahon dire sa kuan bro ha. This Catholic Bible, unsa kasi nagkuan ani? The Holy Bible with the Confraternity text published with approbation of His Excellency Walter E. Coggin. Basta are bro. Sana footnote o verses? Dili. Sa loyo ni bro, mga naamay inyong mga doctrine diri sa loyo bro, sa bautismo. Sige. Dayon, sa may concern mo dia? Akong basa na, this baptism, this term comes from the Greek word meaning washing. Washing. Ay, bro, murag na ako ana nga Biblia bro. Akong tanawon sa diri be. Sige. Kaning the Holy Bible, the Catholic version. Sa first page na siya o last page? Sa kuan bro, diri man na bro sa kuan, Catholic Doctrinal Guide ninyo. Okay, naman po ko ana Catholic Doctrinal Guide. Ambot og unsay page ani mo diha? Kuan, kaning sa sunod sa Apocalypse man diri bro. Bible story siya dayon magsugod siya sa dara Bible story. Nakuha na nga Biblia bro. Sige. Asa man na nga page dia? Unsa nga page sa 4. Page 4. Kanil the Tower in Babel man ni ako diri. Story of Who Give the Bible. Unsay title na imong gibasa dia? Baptism bro. Baptism, pangitaon na to ni baptism diri be. The Promised Land. The Story of Israel's Kings. Jewish Capacity. Nakuha na bro nga Biblia. Born again ang tagiya ni. Third year. Kanay kay Catholic may tagiya ni bro. Born again ang tagiya ni nga Bible ba kanang napalit na ko pero Catholic version siya. May palit. Catholic Doctrinal Guide. Asa man to? Doctrine Council. Kaning baptism. Kana. Man diri nga paragraph. Asa man diri taas-taas man eh. Magsugod ta sa primero. Terms come from the Greek washing. Ane? Washing. This term comes from the Greek word meaning washing, di ba? Yung bautismo is paghugas. Nya bro. Niingon kaganiha nga pagkuha sa sala niya nga daan. Actual og kining original. Actual og original niya. So nakuha bro. Nakuha na gyud to siya. Wa na gyud to siya. Wala na gyud bro, nakuha na gyud, nawas man kay og moingon pud ka nga washing kanang puring, washing ba na, washing gyapon bro. Kay naa sa Ezekiel kapitulo 36 bersikulo 25, bubuan ko kamog limpyo nga tubig aron malimpyo kamo sa tanan ninyo mga kahugawan. Lakip ang inyong pagkamakidiyos Dios, bubuan daw limpyong tubig bro. Unya kay sa New Testament ana kay bunyag man. Kung imo nang tan-awon ang Biblia ha bro, naana diri sa kaning asa tan-awon ko to ha. Na diri na bro katong ambot og kuan maka pareho batag page ani kadali kung imong tan-aw na diri bro kani nay baptism of Jesus Christ gibubuan jud sa ni San Juan magbubunyag bro nasa picture diri John the Baptist the baptized sige ano bro sige okay last na lang siguro nga pangutana nako bro okay. So karon kay nakuha naman na erase naman gyud ang iyang sala wa ka na masupak sa Biblia bro sa 2 Corinthians 5 verse 15 nga nag-ingon if anyone be in Christ he is a new creature the old has gone the new is come. Unsa man na bro nga ini kadako anang bata nga inyong gitubsmuhan bro mahimo man ang gyapon na siya bro nga salawayon.
Okay, ani bro, kanang mahimo siyang sa lawayon kung ikaw mismong ginikanan, di ka kabalo mo train, ana. So, isip binunyagan bro, nawa na to yan sala nga kaning original kay ang paglangkat sa ang original man ang batang gagmay puya, mo may langkaton. So nahiusa na tos Ginoo. Kay mao man ingon sa Galatia 3:27 nga nasayod kamo nga sa pagbunyag kaninyo nahiusa kita kang Kristo. Gibunyagan kita aron mahiusa kang Kristo og nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Mao na giingon sa Galatia 3:27. Nakaambit ta unta. Ang buhat sa yawa bro kay ibulag tas Ginoo ba? Sumo nang dalitan tagsala. Kung asa ta weakness bro, dito ta dadon sa yawa panalitan. Di jud ka madala anang muupa kag bahay nga walay kasal kanang burikatan, di ka madas yawa na kay bisag unsaon nimo sa pag maglokno kag babae di jud ka. So unsa may tan-awon sa yawa diri nga sa makasulod. Dire ang ganahan niya pornografiya og kanang masturbation. So dito ka tirahon sa yawa mo nang daghang mga tawo nga adik kayo pornography og adik kay masturbation. So diha kanya kwaon karon kay magsige na kag buhat ana, salang mortal man ang masturbation, salang mortal man ang magtan-aw kag pornografiya. So ang imong pagkarelasyon sa Ginoo na putol tungod ana. Kay mo may buhat sa yawa nga tadtado na nga tong relasyon para maputol bubugto. So nabuwag na ta. Unsa man nangalag mo hangyo kas Ginoo, Ginoo balik sa diri sa kalibutan be pagdupa sa krus kay nakasa na pug kulod. Wala na. Ang buhaton na po'y ikaduha nga sakramintong gitawag og kumpisal. Kana mo na mangumpisal jud ta. Kadi naman ta bunyagan otro. So katong bata nga pagkadako niya ikaw ginikanan, wa nimo taronga og kanebang ingnon tang matuto imong anak kay para nimo wala ra jud ka wa kay paki ba in short na lang. Mo na gingon ni San Pablo sa 1 Timoteo 5:8, ang dili mag-atiman sa iyang paryente o sa mga sakop sa iyang kaugalingon panimalay. Nagsalikway siya sa iyang pagtuog mas dautan pa siya kaysa dili magtuto. Kinahanglan hikutahon gyud nato na bro. Number 1 ang bunyag. Karon nabunyagan na, tudloan na tog matarong. Inig kadako. Mo nang naay maninoy og maninay kay kanang maninoy ug maninay di na yung bulak-bulak ha. Mo na second parent kay og ang ikaw ginikanan wa na kay pakialam, mo nang ang maninoy may mo-guide sa imong anak nga spiritually. Mo nang naay maninoy ug maninay. Sige. Okay, sa ato pa, mayo bro, kay nakasabot ko sa inyong doktrina, may tungod ana. So, sa ato pa bro, nalangkat na ang iyang sala, di ba? Wala na, sala sa balik. Ginanglan sa mangumpisal. Kay, diba? Manginanglan. Paitan bro, ikaw, butang talang, gibunyagan kasi mong mama sa una, kining, gamay pa ka, kay katoliko, ka sa una. Ay pagabot ni mog 13 anyos kay nadala man ka sa laing tinuoran, nakuyog ka dito ba? I don't know kung unsay mga reason out nimo na nadala ka sa laing tinuoran, siguro na ay mga bugat nga rason. So imong gibiyan na mga katoliko. Unya kay nakabalo na jud ka nga daghan namang social media ron, na may Facebook, Twitter, uman pa. Nakabalo na gid nga na jud tinuod nga simbahan apan ato lang gipalapos sa pikas dalunggan tungod ning garbo na to. Kay diri ra gid ta kay katoliko, may allowance dili daghang kwarta o dito matatagay bugas na ba? May mga lain-laing mga rason. Ngano nga nagpabilin ta na simbahan na. That is what we call sin against the Holy Spirit. Kanang sin against the Holy Spirit ang usas mga example ana is you know the truth but you gi-reject nimo ang truth tungod sa imong garbo. Nya number 1 baya sa listahan sa sala is ang garbo baya, pride. So mao nang mahitabo nga di nimo dawaton ang kamatuoran, useless ang tanan. Mo nang miingon ta nga wala ang Ginoo di na gid mulingi na to kay nagpatuyang na ta sa atong garbo. Kay bisan pagduklon kag Biblia, bisan pagduklon kag kamatuoran, di na jud ka modawat ana. Kay garbo na jud ka ana. So nawala ang imong pagka connection sa Ginoo. Kay nibulag man ka. Pero brad, okay ra siguro di ko mobulag man. Basta nara ko sakop sa simbahan. Okay man na og di ka mobulag kay ngon mas Kristo San Mateo 24:13 maluwas ang magpadayon hangtod sa kangturan. Apan useless gihapon nga naa ka sa simbahan gitukod ni Kristo pero nagpadayon kas imong pagpakasalag mortal. Mahilig kag pornografiya, mahilig kag babae, mangiyot ka dito sa naa nimo da batanan kahilaya na nimo. Ay impirnohonon juga dia. Kay mo na nakadawat ta sa grasya, nakadawat ta sa kining sakramento, nanata sa state of grace, pero gato nang binuangan, useless ang tanan. Tagaan ta kag example bro sa kuan.
Kining taga example sa kanang sa eskwelahan ba? Na-enroll na ka sa eskwelahan, na yung mga requirements na nandito, apan dili ka magtinarong sa imong pag-eskwela, ibagsak yung ka ni ma'am. Okay, bro. Okay. So, ingon ana day na bro. Mm. Okay, so karon kani wala pa man ta nagtopiko ana bro. So sunod ato nang hisgutan kanang imong gipamulong bag-o lang bro about anang pagbulag sa simbahang Katoliko nga sala. Dili man na atong Sige. kuan karon. Pero salamat nga nakadungog ko ana kay matun-an ako na siya bro. Sa sunod bro mao na ang atong hisgutan bro, no? Kay Kanang kuan bro. Katong pamahayag ni Saint Cyprian of Carthage nga extra ecclesiam nula salos. Outside the church there is no salvation. Ato nang hisgutan bro. Mm. Sunod. Susunod kay di man na mao atong topiko karon. Kay kining atong topiko about mini sa bautismo, infant. Okay na katong tubag nako. Okay ra ko ato bro, bro. Mm. Okay Nasabtan ra ra? ko ato. Okay ra bro, okay ra. Sige, mayo kini Bro. sabtan. Kaning sa siguro motuo mo mong history, di ba? Oo. Kining sa Wikipedia bro, akong gi-search diri bro. Ni David F. Wright. 2007 tungod 2005. Ingon siya diri bro. Suggests that the first century Pauline churches did not practice infant baptism. Wright described the issue as obscurity, unresolved. Nothing that evidence suggests children baptized Christian were typically not baptized until the less C55 AD during false ministry. Throughout the extent of this practice remains unclear. Bro, imo ning tuuhan bro si historian man ni bro David F. Wright bro nga nagpamatuod man gyud siya bro nga matod pa niya bro first century Pauline church did not practice, wala kuno nag-practice sa infant baptism. Ang full in church. Ha? Unsa ang full in church? Pauline churches. Unsa man ang katong na Pauline churches man ni diri. sa yahara po ng katarungan bro. Sa author ng katarungan. Mo nang moingon ta nga Wikipedia may result. Katoliko, bro. Ha? Dili ni siya Katoliko. Dili sa Katolikong panghuna-huna. Sige. Pero Katoliko siya. Dili gyapon sa Katoliko. Katoliko man ni si David F. Wright, bro. Si Katoliko si David F. Wright. It doesn't mean Katoliko si David F. Wright mo tuon na mi siyang giingon. Kay kanang mga di man bot ipasabot bro nga naipare gatugan nga ang bunyag wala gitudlo sa first century pare na gina ninyo tuuhan na ninyo wala man may mag-agad sa pare. Nag-agad bisa mo mga official nga teaching Catechism of the Catholic Church, Fundamentals of the Catholic Dogma, Catechism of the Council of Trent, ug ban pang mga catechism. Onya mo na mong gituuhan pero nay mga pare nga nagsuwat sila silang kaugalingong libro but dili in line sa teaching sa simbahan, dili mo na gidawat as official teaching. Sige bro. Balik ko rin bro sa manual for parish priest. Naaman rin bro. Doktrina man yun bro. Ang gusto na ko ipangutana ani bro. Biblical ba ni siya nga mga pangatarungan bro? Kining ritual, celebration of baptism, preparation, adults and infants, water to be used, Christian name, days and place for baptism, baptismal pond. Gan ba ni kayo? Those outside one's territory, the baptism of adults. Okay, siguro ang uban ani kaning gitawag man ni siya nga the sacrament of baptism. Kini ba nga mga sakramento ninyo nga baptism bro nga gitudlo diri bro? Ako maguning gibasa. Ang pangutana nako ani bro, biblical ba ning uban ani bro dili? Kanang asa may gingon mo biblical nga uban, amang ubana ana. Dahil mayon tanga sakramentos bunyag isa ra. Pero kanang isa ra na, di man ang bunyag daghan. Isa ra jud. Naman rin bro, the sacrament of baptism Dagan man. The sacrament of baptism. Unsa man Wala kay gingon balo?
Unsa man? Wa kay balo ani nga doktrina ninyo nga naa man diri sa Dili na Sacramento namo Baptism. teaching bro kanang Paris kanang gitawag ko sana Paris manual. Oh, manual for parish priest. Manual. Dili na official teaching sa simbahan Katoliko ng kanang manual po Paris Priest. Mga official teaching sa Katoliko na kung giingon Code of the Canon Law, Catechism of the Catholic Church, kanang gitawag na to og mga fundamentals of the Catholic dogma, kining Catechism of the Council of Trent. Mo na siya bro, pero kanang ina na mga lagda na sa parishes bro, mga lagda sa simbahan kung asa na sa ng pari na lagda di lahar na bro. Kuan man bro, kanang according to the 1983 Codex Juris Canonicism man Oh, dili buti pasabot nga official teaching na kay nakahisgot nag codex. Oh, mo na akong gingon pag general catechism kada bang CCC, diha may magbase. Council of Trent diha may magbase. Kana og nay mga kalagdaan bro, nay mga kalagdaan diha na sa mga parishes, sa mga balaod na sa mga parokya. Sa ato pa bro, unsa man bro? Unsa man nimo pag-reconcile ani bro nga wa di ay magkasinabot ang inyo naa di ay moy unsa man kuan day na bro kani dili na ni valid siya kay wala na ni siya or Valid na siya bro, pero kung asa ka na-assign nga parokya, mo na isubayon nimo nga kuan nga lagda. For example, ang simbahan nag-implement sa depende sa estado sa nature sa iyahang gipuy-an. Alang-alang i-apply nimo atong mga lahig nature. Pwede na pwede. My God, this Iman kay wa man dirigi pasabot bro nga kini siya nga manual bro. Kaning actually sa pare gid ni siya. Sa mga parishes na bro, ipasunod ba ito nang ang title na about sa mga Paris priest nga mga lagda. Manual so sa ato pa kay ila gini bro gitudlo about sa mga sakrament sa baptism. About sa dili bro kanang ang sakrament sa baptism gitudlo ginas Katoliko and that is number 1 na sa mo ang sakramento baptism jud. Dili ihilog sa masakiton, dili kumpisal, dili kumpirma baptism jud number 1 dia. Sa mao na nga Tungod man kaganiha nga dili nimo dawaton imo na pud gibawi. Di dawat sa sakramento sa bunyag. May problema na. Kanang nagigamit nimo mga manual na kung asa dapit ang mga pare na assign. Mao nang dai mga lagda diha sundon sa mga pare. O bitaw mangutana ko nimo ganiha biblical ba ni siya nga mga lagda? Gitudlo ba ni sa mga apostoles? Gitudlo ba ni sa naa ba ni sa balaan nga kasulatan? Mabitaw na ingon ko ganiha nga In siguro verbatim bro. In verbatim no wala pero implicit na Okay. So bot ipasabot bro. Naay masabot lang sa Biblia pero wala gay mabasa. Naay masabot sa Biblia pero wala mabasa. May imong concern. Nagay kuno ko og kanang example sa Biblia bro nga masabot nato bro nga nagtudlo niini nga mga kalagdaan bro about sa sacrament of baptism. Basa daw sa mga mga method bro, method sa sacrament of baptism basa daw da. Okay. Area of baptism, the door to the other sacraments. Okay, for page 473. Tapos the celebration of baptism, ritual. Kadua. Akong basahon na pero taas-taas manggod. Sige lang. Ang title na lang. Title ra. Sige. Kining preparation. Preparation. Kining kini sigurong adults and infants. Kabaw ko ana. Water to be used. Kining water to be used bro. Ako kay balo man ko nga dili man mo gamit og laing tubig kay ang inyong gamiton kadto man gyud ang blessed water, di ba? So naa ko'y pangutana ani ron. Kay si Kristo dito ato sa suba gi bautismuhan sa Jordan nga hugaw. Unya ang mga apostoles, di ba? Uban gi bautismuhan ngadto sa suba gyapon. Naa ko'y pangutana ani ron. Kaning Christian name. Siguro. Mamali akong pangutana bro. Kining uban ani bro siguro biblical pero kining uban matingala ko bro kay wa man gini gitudlo sa mga apostol. May wa gitudlo sa mga apostol na inganli isa.
kining for example kining kining baptism, the door of other sacraments. Portahan sa uban nga mga sakramento. Kani asa man ni mabasa nato sa Biblia? Natural man na bro, kay kanang bunyag is the door of the other sacrament. Pag ginapultahan sa uban nga mga sakramento, kay diri ka pwede mangalawat bro, di ka binunyagas Katoliko bro. Di po ka pwede mo abil og bisan unsang sakramen sa simbahang Katoliko kung di ka mabunyagan. Manang bunyag kadaan, kamo bitaw mga Seventh Adventist, di man sad ninyo pwede pasakaog pulpito diha sa inyohang atubangan. Pawalihon ninyo, tagagbahin ninyo simbahan og dili binunyagas sa sabadista ninyo. Kaya ang mga rason basig offset ni naniid ra ni. Di ba? Mao na nga resulta, mao na ang doorway jud sa laing sakramento. Ako na po yung mangutana bro. Di na lang ko mo Ay ribat na lang nimo kanang imong mamahayag ka diha sa imong kuan kay. ibat na lang ko. Pwede. Kay siray ra man ni ato Okay, salamat sa panahon bro. O sa imong mga viewers diha, maayong hapon diha ninyong tanan. Okay, so sa amo manggod nga faith o sa amo nga pagtuo, kami dili gid mi mo bautismo sa infant tungod kay kami nagatuo manggod. Gitubag namin nimo ganiha, kami nagatuo manggod nga ang bautismo para lang gid niadtong adunay mga pagtuo. No, kay mao may mabasa nato sa Biblia, ang mutuo og magbabautismo maluwas apan dili sila pagasilutan. Kami nagatuo no nga ang infant wala pa gid na sila pagtuo. No, wala pa gid na sila pagtuo. So muna nga amo gid i-probe or ipamatuod nga wala gilabot ang infant or batang masuso kay siguro biskan suguon ti ka dalhi ko diri og bata nga infant o infant nga naay pagtuo wa jud kay ikahatag sa kuha kay wa gyud intaw infant nga adunay pagtuo. Okay, so pero kami mubunyag mi og bata buti pasabot anang bata naa na gid na siya mubunyag mo below 8 years old, 9 years old or 10 years old. Kay kana may pagtuo magid na siya. O makasabot na magid na sa pulong sa Ginoo kay nagabasa ko sa inyong mga libro kinanglan magid sa naay pagtuo sa bautismuhan. Makaibalo siya sa pagtuong Kristohanon. Makaibalo siya. Mabitaw nagawali mi, nagabautismo mi, nagatudlo mi ngadto sa mga tawo nga adunay pagtuo o sa mga bata nga makabalo na nga mo pagtuo o kung mo desisyon sila nga magpabautismo, bautismuhan gayud sila kay that is nagtuo pud mi nga that is the way of salvation. Ingon ka ganiya paghugas, di ba? Paghugas sa sala, pagtangtang sa sala, no? Pero sa nakakuan lang sa na negative lang ko sa kuani mo ganiha ni adtong niingon kang kaning tangtang na gid iyang tanang sala motong mura pug ni kuan ganiha kay tungod kami nagatuo nga sumala sa 2 Corinthians 5 verse 17 nga if anyone be in Christ he is a new creature, the old has gone, the new has come. Kung ang usa ka tawo manaa kang Kristo, bag-o na siyang pagkatao, ang daan wala na, ang bag-o abot na. Oo. Subot ipasabot natangtang na gyud tanan, nawala na bag-o na siya. Pero dili buot ipasabot nga kay kitang tanan gitagaan matag freedom, gitagaan man tag kagawasan sa Ginoo. Posible nga makabalik gyud gyapon siya ngadto sa kanang mga kahilayan. Ang inyo kay kumpisal raman, ang amo rebaptize. Pwede pod siya magpa-rebaptize, pwede pod siya mangayog pasaylos Ginoo bisan dili siya pagpa-rebaptize. Di ba? So ang sa inyo lang kay kumpisal. Sa amoa, ang delikado ra pud sa amoa bro, no? Sa inyo apoy delikado atong ibasa ganiya sa in danger of death. Laki pod sa inyo sa in danger of death o sa amoa sa in danger of death. Ngano man kung ang tao nga kung mamatay sa diya sa kasalanan, dili man ta pareho pagtuo kay sa inyong pagtuo, mamatay ang tao nga kasalanan. Naa may binyal sin sa inyo di ba? Naay binyal sin or mortal sin ba na? Unsa ba na diha nga mga dagko nga mga sala diha. Sa amoa bro, magamay man o dako, sala gyud na atubangan sa Ginoo
bro, o kung mamatay sa diya siyang kasalanan, kami nagatuo bro nga pagbalik sa Ginoo mahukman gid siya na ugwa na gyoy makaluwas pa niya. Bisan pa wa naman mi nagatuoan ang sumala sa inyong pagtuo karon nga kung mamatay ang usa ka tawo, pwede lang siya siguro misahan o pangajian kay ang iyang kalag tuwas purgatorio, di ba? Mao man ang sa inyo. Kami wala mi ni ana. Kay kami nagatuo bro nga kung mamatay ang usa ka tawo diya sa iyang kasalanan, mo nag-ingon si Ginoong Hesus nga matay ang usa ka tawo diya siyang sala, Amen. abot ang panahon nga mahukman gid siya diya siyang kasalanan. San Pablo nag-ingon nga kita hukman sa Ginoo sumala sa ato nga mga binuhatan. Mao na ang among faith ana dihang dapita. Mao na nga dili gid mi mo baptize sa mga infant bro kay ang gusto sumala lang sa Biblia pod dili man wa man ta nagkasumpaki man gyud tanini nga mga pagtuo. Mo na nga ako nagarespeto ko sa inyo ang faith unya kamo po nagarespeto pod sa among faith pero usahay naagi pagkadili pagkarespetuhay diya sa social media, di ba? Naagay mga words no nga usahay mabelow the belt na pero sige lang kay natural ra magid na siya atungod kay pero mao lagi Biblia ra pud ang gisunod. Biblia inyo ha, Biblia ra pud amuha. Mao bitaw na bro, kami bro sa amoa bro dili mi mamugos ngadto sa mga tao, dili mi mamugos o unsa pa diya nga sumala pod sa inyong pagtuo sa amoa nga kami nga mga Seventh-day Adventist namugos or nanghatag lang og bugas para mabautismuhan sila. Ako sultihan ka bro, that is sayo pod na siya kung mao na inyong panguna-una kay kanang mga tao bro nga nagpabautismo bro, natural lang gina bro nga manghatag mi ana dili kay tungod kay kanang Bro Eugene. amo silang inganyon. Bro Eugene. Tama ni. Sige bro. Nag-install pa man. Sige. Asaman bro? Kanang kuan bro, kanang sa amo asaw na bro, pag bautismo sa kuha bro, ang pangutana kay kuha man bro, kanang kinsa sa inyo ang mudawat sa Ginoo. Dahil natural, muhansap juga kay ing pangutana kinsa sa inyo ang andam na mudawat sa Ginoo. Natural lang gina siya brother Janto ang atong natural og muhansap ka. dawat lang Og kinsay mo dawat siya wa. Asa bro, Oo. asa bro. Asa bro. Wa man ta ka sa pawi dia bro. Sige. Unya usap pa pag baingon og kanang kuan kisay mo dawat sa Ginoo natural lang mo hands up gyud tong dawat usa ka balo nga katudi mo hands up di ay kandidato na sa kandidato sa bunyaganan. O mi ko balo ato man. Ni hands up mi kay ingon magisay mo dawat sa Ginoo. Mabag hands up na mo tingala mi kay gilistan na mo ngalan. Unya bautismohan na di ay mi di ay. Nya ikaw pangutanong ka na be kisay mo dawat sa Ginoo di ka mo hands up. Amo isa jud. O mo isa jud ka. Mo na ingon ko nga tanang na bautismohan sa SDA puro nagyaging lipat-lipat. Iyay. Puro naglilipat. Mangutanong ko ka kisay mo dawat sa Ginoo, taasan ka mo. Taas ni mo na, kuhay ngalan ninyo. Wana, lista na ka para bunyaganan. O ba? Mo na. Siguro maupo na siguro ang imong panguna-una brother. Di na panguna-huna, mao gini pangutana sa una, bro. Di na. Siguro mao nang imo na diyan wa ako kuan brother Janto siguro na ka-experience ana no dili ka supakon ana. Dili gyud na panguna-huna, bro. Mao gyud na nahitabo gyud, bro. Pero kung imo nang ipangatarungan sa ako brother Jando tungod kay ako Nga? nang kay plano Noon sa nga plano nga. basta Tinod bitaw na, bro. Di na tinuod ay, bro. Unya, bro Eugene. Bro Eugene, before pud na sila kanang bautismohan, bunyagan, na sila ipatingog nga audio sa Madre Kuno, nga niadto kunog Roma, unya sa Roma bag adto niya doon ako ni duha ka Batikan, na Batikan 1, na Batikan 2. Nya siya gidala sa Batikan 1. Kanang Madre nga angalan kay De La Piña. Ilan na ipatingog. Nga pag-abot. unsa man yung YouTube Oh. Jando daotay na lang ni ato brother Jando Di. lang tanay mag Isulti na ako bro kung unsay mga strategy sa SDA. Gender wala man mi nagdaotay dire. Bro, gisulti lang na ako, bro. Dili man ni pandaot, bro. Daotay na lang ta. Bro, ay sapo diha. Ay sapo diha ha.
dili ni pandaot ako gisulti lang nako kung sa mga paagi nila. Mag-play sila og audio kanang cassette tape. Actually, na ako'y kopya na padulong na dire ihatod ni Paul Alima. Ako tong ibutyag sa kuan sa internet kay wala man lagi pagawa sa internet na wala lagi pagawa sa internet na kadi nila gusto makuhaan bitaw ka ng matestimonyohan. Karon na namo koy kopya padulungan na dire kay gi tuan ni Paul Alima. Ako tong ibutang sa online para testimohon. Matud ba didto na ato kung sa Vatican kuno daw sa Vatican 1 siya gidala onya paabot sa Vatican 1 kuan daw kanang ang mga madre nga delegado apil kuno siya nya gwapa kuno siya onya pagagabi kuno kay naman ay curfew pero kay tirang lagi siya kay Pilipinas siya ning gawas siya nya pag-abot niya sa mga kwarto-kwarto didto na ako ni gahagulgol pag abris putahan na ako ni nag-sex nga pare o madre onya din na pandaot na naghihimo. Oh. Pandaot nilang gihimo na. Sa sunod, pag-abot sa unahan, laing putahan, pag-abri niya, naiitom nga anino, dako nga anino nga itom, pula og mata, ang kaistorya Santo Papa. Kuyawas anino kay mo reflect magpulag mata. Yan lang isulti na nasilikol purtur ko no nga kanang ginaharas ko no sa demonyo. Unya, pag uli niya sa Pilipinas, niatubang siya ni Jaime Cardinal Sin. Nya ang Vatican to kuno ato kung dalon to mga madre kuno gipang Cardinorte, gipang galing nga missing. Ato kuno atong daw sa Vatican to. Unya di na binuang na ko tinuod na ko Unya paghuman niatubang siya ni Jaime Cardinal Sin, yang giingnan nga sa tubangan ni Jaime Cardinal Sin yang gihubo iyang belo. Nang giinan ko sa ni Cardinal Sin kuno nga ikaw ni bulo nakas ka matuuran padayon na lang diha pabilin ko diri kay mangwarta ko unya usa pa kani ilang salida nga about National Sandilo kanang mga Kristiyano nga mga SDA gipanangtang sa trabaho sa mall kay mga Sabbath keeper lagi daw kinahanglan ko sila murinaw sa mga Sabbath keeper unya ang pare nga nilaban sa ilaha giapil og priso anong gilabanan sila giingon ang pare wa pa ko sukad kita og kanang kuan kanang ingon ani sama sa pagtuo abi ninyo no naana sa YouTube Brother Eugene ang title kay The Final Battle naana sa YouTube pwede nyo na komentaryuhan. Ilan nang gipost sa YouTube ng anong salidahan na anang netabo sa kinabuhi ni Marco nga grabe pandaot gyud unya nya abot ang Ginoo gipang sinuto sa Ginoo tong mga Sunday keeper kay giatake na mo sila na ala lima kanang na corner na sa tunga-tunga sa syudad na corner na sila nya sa dihang pamusilon na ani abot ang Ginoo abi ng langit abot ang Ginoo nya ingon ilang isulti diretso mga kaigsuonan ngilad kay ning Katoliko. Ingon ani ang Katoliko, moabot ang panahon nga lutoson ta sa mga Sunday keeper, pamatyon ta manaka ta og bukid kay gukuron ta silang mga iro, mga kinain. Ilan ang batom bro? Siyempre, naapay mga 7 days nga seminar, may tungod sa pagkaon, may tungod sa Sabat, pag humana na, last day, mangutanan na dito. Kisa sa inyo ang mudawat sa Ginoo, hands up jug ka. Inig hands up ni mo na to. Bautismohan na nakadto. Pwede tabo na. Dibatihan, Brother Gando. Dibatihan ba nimo nga mo ginay binuhatan? Diba? Kanang diba, nagpamatuod mami nga adunay mo abot sandilo. Sige. Oo. Sige, kana lamin na nga topic pamatud-an nimo nga tinod nga mahitabo ang National Sandilo. Ako pamatud-an nga akong supako na. Nagpamatuod mami ay sa paminaw sa. Unmute bro, palihog kang kaning kang Brother Rocham. Okay. Madungog ako bro. Kana go ahead bro. Ako lang bro kanang human naman to siya pamahayag ganina bro. Sige. Tana lang kog isa. Bro Eugene, schedule ko ni J-Boy nga kuan. Schedule ko ni J-Boy yung debate ng about sa Sandilo. Sige, unsa ba inyong schedule bro?
Di mo kuan sa ko ha. Aminaw sa brother Jando ha. Oh. Ay bro, kadali lang bro, bro. Usa lang ka pangutana ko sa imo bro kay naman kay katong rebuttal ka na. Isa ra ko pangutana din, di ako mangutana bro. Oh. Sige. Ang kaning bunyag sa simbahan Katoliko bro, ang Trinitarian form of baptism, naaman is Biblia bro. Biblical dili. Ano nga balik-balik mo ng tingog? Bitaw. Lain man pa man ang balik-balik ang tingog isa may Abasi ako ani bro. Kay, kami lain na sa tingog na ni balik-balik. Okay, mao man na itubag brother Eugene, mao man na nas Biblia brother Eugene. asa to pa biblical bro ang bunyag sa Katoliko nga Trinitarian formula. Okay, gamit man po ni ana. Sige, wala tayo problema, mura man to kaso na to. Nya Case ako closed na, okay na. ako mangutana pa jud ko. Pwede ko mangutana ni kuan nakadungog ko siyang pamahayag Then, ganina. ako lang kuan bro, ako lang magpatunga ninyo karon bro as a moderator para dili yagaw. Sige. Mangutana lang ko niya og kanang sa Biblia ba bawal ang bata sa bautismo? Sa Biblia ba bawal ang bata Sa bautismo? Oo. sa amo nga pay no sa amo nga pagtuo kami di magisgot tag bata og infant brother Jando lahi ang bata may buot na gyud na siya kaysa infant ang wa mang siguro brother Jando suguon ti ka tagaay kuno ko og pakitaay kuno ko og infant nga naay pagtuo. Okay. So sa Biblia bro ang infant walay pagtuo. Okay, sumala sa among nga gituohan bro, sumala sa Biblia, di gud may mutuo nga ang infant na ipagtuo. Sige, sa mga pangutana bro. Ang infant ba nga walay pagtuo makahatag bag hingpit nga pagdayeg? Ang infant ba nga walay pagtuo makahatag ba og pagdayeg? Anang hingpit nga pagdayeg makahatag ba sila hingpit nga pagdayeg? Para sa ako bro, wala man ko'y nabasahan sa Biblia, sa ako lang. Pero lagi para sa imuha ang bata nga infant nga walay pagtuo makahatag bag hingpit nga pagdayeg sa Ginoo dili. Wala man ko'y nabasahan sa Biblia nga na Di, infant di. nga nagdayeg ngadto sa Ginoo. Di ba ako pangutana ba para Pero nimo para ba? sa ako Oo. para sa ako mabitaw, para sa ako bro. Para sa ako lang, di gyud siya makahatag nga to siguro og pagdayeg kay wa gyud sa faith, wa gyud sa pagtuo. Di pa man gani siya makasulti. Okay. Pero diya sa Bible bro, nagtudlo ba si Kristo bro nga ang infant makahatag og hingpit nga pagdayeg? Infant ha kanang masuso ha? Lagi masuso lagi. So sa Bible ba nanudlo ba si Kristo sa Bible bro nga ang infant makahatag og hingpit nga pagdaig? Pagdayeg? Okay, kung nanudlo bro, asa mabasa nato bro? Di ba? Nanudlo ba? Para tanong ko nimo ba nanudlo ba si Jesus sa Bible o wala? Mabitaw niingon ko sa imo kung nanudlo asa nato mabasa. Lagi, burang utana pa ko nimo ay sag depensa. Nanudlo ba si Jesus sa Bible? O wala? Mabitaw ingon ko sa imo kung nanudlo ba kay sa imo manggod pangutana nakahibalo ka. Di nangutana ko nimo bro kung nakahibalo ba ka sa Bible nga si Jesus nanudlo ba nga ang masuso makahatag og hingpit nga pagdayeg. Muna ko pangutana. Ay kung balihon mo ko nimo. Ang imong pangutana imo kung gilaang mo nagiunhan ti ka nga daan. Kung murag sigurado Bro, ka sa imong pangutana mo nang ko sa kung nagtudlo sa mabasa. Bro, kung sincero ka bro, nga tinudi mong gipang istorya sa amo bro, di man ka angay mahadlok kung malaang ka. Ako gali, sugot mangali ko. Ako sugot mangali ko pang abi nang Bruno, wala gyud sukad data boss ako bro nga gipangutana ko nga nisumbalik kog pangutana, wag yun na nako buhata sukad-sukad. Bisang kinsa. Ayaw ko sumbalik kag pangutana. Diha sa Bible bro, diha sa Bible. Nanudlo ba si Jesus nga ang masuso makahatag og hingpit nga pagdayeg sa Ginoo? Okay, mo bitaw na akong tubag. Kung nanudlo asa mabasa. Bro, Kung nakasabot ina lang bro, tubag. kung pala ni mo wala, ina lang nga wala, ako kabasa. Ana lang.
Kaya ako tubag kung kasabot ka ana. Ay, bro. Tubag kung Bro Eugene. lo asa mabasa. Bro Eugene. Dili man motubag og kategorikal ni siya pangutanon. Bro Eugene, dili ko mo sugot nga akong pangutana isumbalik niya sa kuha. Kay playing safe magunayingon ana. Ayoy pahalata ba nga galisod ka. Ay, wa mampud. Oh, sige, palihog lang bro, tubaga bro, ina lang bro. Tubaga lang bro, ako pangutana. Ayaw og tubagag sumbalik nga pangutana. Pinagid ta maghinambog itubag lang yung tika po, brother Jando, sa insakto nga tubag kung nanudlo si Kristo asa mabasa sa Biblia. Di nahibalo ba ka nga nanudlo siya o wala? Ang yang concern lang bro, nahibalo ba ka bro? Yes or no? Okay. Ani walay pug sanay kay wa man ta nagsabot ani. Walay pug sanay kung Bro, sa tubag. tinarong ning pangutana bro. Nagsabot ani nga sa Bro, G-boy, tinarong ni nga pangutana ang akong toyo. Kung malaang ka ani, di na ko na problema. Kaya tinarong akong pangutana, dili man ni falasi. Kung falasi ang akong pangutana, naakay rason nga angay kang mulikay. Di man ni falasi akong pangutanan nako. Tinarong man eh. Dili man pala si mga pangutana nga kargado falasi. Nga dapat likayan. O, akong pangutana, tinarong niya akong pangutana ha. Diya sa Biblia bro. Nanudlo ba si Jesus nga ang mga masuso makahatag og hingpit nga pagdayo sa Ginoo o wala siya nanudlo? Okay, tubag. Okay, tubag. Sa akong naibaluan, dili masuso ang iyang itudluan kung dili mga bata nga naay buot. Pero wala masuso. Mabitaw to akong gitubag sa akong naibaluan. Wala daw, Mga wala daw, bata bro. ang iyang Sige, sige. Mga bata. Sumala diri bro sa Mateo 21:16 bro. Nahibalo ka ani. Mateo, 21:16 nahibalo ka ani. basaw na to. Rao nasa screen bro. Basaw na to. Hmm. Basaw na ko dere sa inyong Bible. Sige, basta nasa screen bro. Hindi na kinahanglan pa mangita-kita og lain nasa screen na. Dire lang sa inyong Bible kay ganahan ko. Mateo 21:16. 21:16. Dari ko sa English kay para ganahan ko English god. Sige. Bilang sa English. 21. Unsa na nga version bro? Unsa na nga version mo gibasa? Amo makana, unsa na nga version? Oh. Oh, the Holy Bible ni nasa Eugene ani. Unsa nga version lagi? Lagi. Banda bro, the Holy Bible with confraternity text. Na si Sige, go. Ipakita ni Eugene gano. Go. Dili ni bias. Sige, go. 21:16. Okay. And said to him, "Does the hear what these are saying?" And Jesus said to them, "Yes. Have you never read out of the mount of infants and sucklings thou hast predicted phrase?" Unya, Sa to? Bali ka masabi, di maklaro ng anong English pa ka diha? okay. Mo lagi akong ibasa unya unsa may problema ani kay wa man ko nagka-problema ani. Usa nga Ay, patarong sa basa. usa na? Patarong nagbasa. Ako na basa bro. Sige, ikaw basa bro, Bek. Hindi mo niya tarong magbasa. Yes, Mateo. you have never read out of the mount of infants and sucklings thou hast perfected praise. O unya unsa may problema ani? Perfected praise? Never perfected praise? Oh. Unya, Hingpit nga pag bro kanang perfect praise bro. Hingpit nga pagdaig na. oh. Okay. So, unsa man ni siya, bro? Di, Pwede ko hingpit nga pagdaig ba na? Di, mo explain ko. Explain ko kay Bro, labong ganina nang utana ganina, muli kay likay kanya karon mo. Bro, ako bang utana kanang perfect. Explain ko ani kay naamantay ka og galingon nga pagsabot og explanation ani. O sige, unsay pagsabot nimo anang pagsabot nimo anang perfect praise. Okay. Mo na pangutana, unsay pagsabot nimo sa term perfect praise? Okay. Wala ko misupat ani. Mabutang ka kung nanudlo asa mabasa. Di ba? Asa mabasa. So imo kung giyatagan ani, dili ko mosupak ani. Kung Bro, tinuod man og ang ani, akong pangutana, ang mga bro. bata, sa nga bata, nagdahil sila ang pangutana ani nako. Si pangutana, ayog balo sa pangutana. Infants. Bro, Ayaw bitaw explain ko nimo aduna bay bata actual infants nga Bro. perfecting nagpray siya nga tus Ginoo. Bro, ayaw sungbalik pangutana. Hadlok man ni siya pangutanon, oy.
Ako pangutana sa imo ha. Simple kayo. Unsa pagsabot nimo anang term perfect praise. Lagi tinuod di lagi ni supakon. Wa ko nangutana uyon baka usupak. Ako pangutana unsay pagsabot nimo anang term nga perfect praise. Okay. Ang pagsabot nako aning perfected praise atong basahon balik ta diri sa anditong usa ka Bible. Tanawa. Labong ka ganina. Na Bisaya kung gipagawas nangitag English. Kalusot ba? Nangitag English. Unya karon nga ipa-explain si Muha nangita na buglaing Bisaya. Basahon, o basahon ako. Turbida ay mga kuan ay. Ngano? Ayo lang gyud pag kuan brother Jando kay Ano magyuning ni sila oy? Unsa is og yun nahuna pag unsa ang pagpipinsa. okay, 21 Sa bro, na-address si Brother Kadasig Rosales. Dong Rosales, tingog na bro. pangutana diha Nakamute, na nakamute may yan, bata nga Hello. Hello. Okay na bro, okay na bro. Hello. Okay na. Sige. Okay bro. Tubaga bro. Di sa ko apel kay para di magkagubot sila. Di ko apel kay para di magkagubot. Kay minaw ko ni Jando, gwapo sa si Jando. Sige bro, tuwala bro. Okay. Dumot na jud kay mong Jando bro. James person ako basahon na og sila mingon kaniya nakabati ka ba sa ilang ginaingon? Og si Jesus mitubag. Oo. Og wala gayud kamo makabasa niini. Gikan sa baba sa gagmay mga bata og sa gamay nga masusog ihatod mo nga mahingpit nga pagdayo diri brother Jan wala ba no? Okay so Nga kini di ay ang buot day ipasabot anay mao bitay bata brother Jando Bro, no? okay, Infant nga nagdaig nga dos Ginoo nga Okay aktual. bro, okay bro. So, unsay pagsabot nimo anang kuan bro? Akong balik ko na kay mo na magibasang Bisaya. Unsay pagsabot nimo anang perfected praise? Oh. Okay. Perfected phrase. Siguro sa akong pagsabot bro, yan ang perfected phrase bro. Kay diri sa Binisaya, ingon man diri gikan sa baba sa gamay bata sa masusog ihatod mo sa nahingpit. Oh, nahingpit nga pagdalaig. Oh. Okay. So, ang pasabot gikan sa baba sa masuso, ipagawa sa Ginoo ang hingpit nga pagdayeg. Nahingpit nga pagdalaig. Oh, Okay, so kanang perfected praise na hingpit nga pagdayeg gikan sa baba sa masuso. Gikan sa baba sa gamayng bata ug sa mga masuso. Okay. So sa masuso ko diri ko sa infant. Balik ko na ko akong pangutana ganina. Ang walay pagtuo ba nga infant makapahatag ba og hingpit nga pagdayeg o dili? Okay. Makahatag ba sa hingpit nga? Pagdayeg o dili? Pagdayeg. O dili. Oo. Okay. Sumala sa mabasa sa Biblia, mabasa man nato diri, aw ngano nga atong supakon. Dubaga ang pangutana, bro. Pero, Dubaga ang pangutana ba? Makahatag o dili? Simple lang ipangutana, uy. Makahatag ba o dili? man dawaton ang akong pangutana. Klaro na ang akong pangutana. Sumala. Bro, dili ikaw ang nangutana. Ako ang nangutana, dili ikaw ang nangutana. Balikon ko, kay ako may nangutana, di man ikaw may nangutana. Dawata ang tubag. Sumala sa Biblia atong nabasa nga giingon gayud sa Ginoo diri apil ang mga bata gagmayng masuso. Mabitaw na ingon ko nimo ganiya pa-explain ako ni ini. Oh, explain ka, ayaw balos pangutana mo. Balos mga pangutana hinoon. Ay, sumbalik pangutana, kaya ako may nangutana. Igura ka mo tubag. Okay. So, walay sa ako sumala sa Biblia kay ang Ginoo man ani gikan man ni gikutlo man niya nga ngadto pa man ni sa Old Testament pero walay bata o walay infant nga nag-actual nga nagdaig nga tos Ginoo. Siguro kining giingon diri ni Jesus Christ no usa lamang kini siya ka sangbingay ngadto Sige, sangbingay. sa iya gitudlo sa mga katawan. Kinsa nga Bible scholar imong maipresenta sa ako nga kana siya usa ka sambingay. Mabitaw na ingon ko siguro Di ko mo dawat ana. Di ko mo dawat ana kay siguro raman dai no.
So bali so usbo na so diha imo bang ang konon diha nga sumala sa mabasa ang mga masuso makahatag og hingpit nga pagdayeg, yes or no? Okay. Unsa man na nato alang-alang ato supakon mo maging Biblia. Kay niuyon ka naman diha nga mabasa day na balik ko na ko pangutana. Ang walay pagtuo ba makahatag og hingpit nga pagdayeg o dili? Ang walay pagtuo. O ang walay pagtuo makahatag bag hingpit nga pagdayeg o dili? Ako sa una wala makoy pagtuo pero magdayeg mo kus Ginoo. So makahatag lagi. Wala, tanan tao nagsangpit mag Ginoo, magampo man gani. Lagi so makahatag lagi ang way pagtuo. Pero sugaro lang. Lagi makahatag lagi ang way pagtuo. Ang problema na gidawat to bas Ginoo. Bro. Kana ilahang kanang hingpit nga pagdayeg nga gihatag sa masuso gidawat sa Ginoo na wala. Okay. Gidawat na sa Ginoo except sa adult kaya ang okay. adult panglitan. Ang adult Salamat. nasa sa tarian unya Ginoo giday ko ikaw padaga akong manok gidawat sa Ginoo. Wala dyan do pag sure oy. Naman si Brother Rotsam dire bro, may hapon bro. May hapon bro. Unsa may i-concern nimo aning isa na to kakauban bro? Kuan kanang follow up lang ni sa yang Sige bro. Padayon ko. Okay, padayon ko kay naman nag-istorya na ko god lain. Okay, so giang ko na niya. Karon bro, sunod nga pangutanan nako bro. Sa Biblia, sa diyang na mautismo ang Ginoo, walay bata na apel ato. Sa dihang na bautismo ang Ginoo. Sa diyang na mautismo ang Ginoo, walay bata na apel ato. Nabautismo ba si Jesus Christ? Wala man. Ang Ginoo bro, ang Diyos Amahan bro, ang Diyos Amahan si Jehovah. Sige, ato na bro, Jehovah na lang, Jehovah para mailhan nimo. Oh. So, Asa mabasa na to bro? asa mabasa nga unsa? Ako nangutana nimo no, unsa man basa ni? Usong balik magpangutana diha hinuon. Kaya tagi ko kuha sa Biblia kay sigurado man kasi imong pangutana. Mo nang mahibuluan ko sa teksto daan ba para makasabot. Sa dihang ning tabok, bro, sa dihang ming tabok ang mga Israelita sa dagat nga pula. Gibautismohan ba sila sa Ginoo? Ang may mong mga tinun-an ni Moises, yes or no? Ato, basaw na to. Apil ba? Ha? Anot lang bro kay pasulod sa na akong bugas bro kay gawan. Kulit Sige. ang cellphone. Kadasig Rosales dong kadasig. Ay paliw ko kan mute bro. Sa to. Dai. Sa inyo ha. Basig na kay pangutana ni Jando. Okay, sabay mo pangutanon dire, pwede ra sad. Sige, gapo ikaw ko talon dili ko lang Jando kay Jando. Ha? Sa imo ko mangutana si ha. Ngano dili mo ka mangutana Jando? Dili ko anak kay hati na si Jando. Sa imo How na. daw kuno ka bro? Unsa may yung pangutanan nako? Asa man mabasa sa Biblia nga ang bata gibautismohan sa mga apostoles? Sige daw. Tagay na In terms of explicitly, watay mabasa, pero in terms of implicit na Okay, asa man po gitulo sa iyong simbahan nga kailangan magbautismo mo pinagin sa pouring while abot ang immerse. Wala, apil man na mo ng immersion. Buhat man na muna. Bro, Ibig sabihin ang inyong bautismo Bro Eugene, pouring Bro Eugene, kanang naay dokumentary ang GMA sa una, A Journey to Jerusalem. sa naman imong utana. Diin, asa bro, diin ang mga Katoliko didto gibautismohan sa simbahang Katoliko ang mga nagpabautismo immersion dito sa suba sa Jordan. Nya og sa ato sa Katoliko natay dokumento oy na diri sa history niya ingon diri sa Europe before modern times giingon diri as the church increased in numbers, greater preparation was required for baptism. Converts had to wait 2 or 3 years for the sacrament. During this time, they were called catechumens.
The sacrament was administered by immersion and sometimes by aspersion and by infusion. Although baptism was occasionally administered to infants from the earliest days of the church, the baptism of infants was not common before the 5th century. So, sumala diri na Thailand na nga pagi-apil ang immersion. But what happened next left him completely shocked. You won't believe how she responded and what he saw.